everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Akong gisaad niya. Nga way laing makapuli sa iyang dapit sa akong kasing-kasing. Tingali, klaro na nimo. Og hinaot nga dili ka na mulaon pa. Di na. Lina. Hangtod sa hangtod magday kong mag-antos sa kahawang sa kong kasing-kasing. Sakit kayo para nako. Nga imo na gilubong ubag si imong bana ang imong kasing-kasing. Og dili na kini mo palipan ako. Pisan kanos. Sakit kayo. Sakit kayo. Bisan way gisulti si Popsi. Nakita gyud ako siya mata ang kasakit ko ki. Og naluoy kayo ko niya. Na-feel kid ako ang kasakit kay gibati karon. Sakit na sa doon akong dughanda. Kumusta si tita? Okay naman siya. As usual, wala kayo makita nga feeling. Chill yun kayo. Although may mga higayon gud nga, mukalit na siya ginuktok. Pero, wala kayo makita ang kaguol. Maong luoy gid kayo si Popsi. Unsa kaya akong katabang niya, no? Di masab pwede akong pugson si mama. Oh, ayaw sa doy. Kalain sa danang imong pugson. Igo lang kita na-express sa atong na-feel para nila. Labi na para ni Popsi. On the other hand, happy lang sad ko nga wala nagsuffer si tita. So far, wala ko nakita niya. Kung may nagdrama man diri sa amo ron, walain, kunis lolo. Ha? Oh, noon sa ka? Dali na. Sentimental pa kayo ka. Unya karon, kalit lang ang katawa diha. Uy, pagklaro ha. Uyawan naman tani mo. Oo, siya gisulti ni mo? Uwa raman. Pero, nakabante ming mama, nga hilumon kayo siya. O, uwa sa mimong utanang ano. Oo, di siya musulti ni mo nga. Diri na siya gikan sa amo. Ha? Yes, diri na siya gikan. Pero, wa na mi mag-abot. Gistoryahan ra kong lola. Iya gani ko nang naghihingilan si Lolo Nanding. Ha? Nag-away na sad sila? Wa, kay nilakaw man dayon si Lolo. Pero naglagot niya si Lola. Ngano di eh? Unsa din hitabo? Favorite na kayo ni natong dapita, no? Dinit mo ko na kong feeling magtanaw sa dagat. Makarelate magutas dagat. Usahay, kalma. Usahay, dagkong bawd. Usahay, sakto lang. Mayo pa sila si Lulog-Lula, no? Lingaw kaayo? Oh, makalingaw gid kaayo sila. By the way, kamusta naman dito? To nagpapretend nga okay. Sige pangutana ka, nus agit ang magpakasal kay gusto naman ko na siya makita siyang apo. Oh, mau ba? Unya, unsa to bagi mo? Ako lang giingnan nga, maghuwat lang siya. Unsa may desisyon nimo? Unsay imong pasabot? Pakasal na ta? Sure, uy. Murag wa na may rason nga di tang padayon. Pero, Ni-try na ta, di ba? Nag-istorya na ka ni mama. Nag-istorya na ko ni Tito.
Negative man. Wa man sila chance. Okay. Last na lang ni. Human naman ko makikstorya sa imong mama. Og ikaw, nakikstorya na sa akong papa. This time, kami na sad ni Popsi og kamo ni tita. Heart to heart talk. Need pa ba good na? Feeling na ko, need kaayo. Okay. Sige. Ug kung unsay resulta, diha na to i-base ang atong final decision. Kanindot ko ining dapita, Koki. Imo gining gigastuhan da. Siyempre, espesyal gud akong date. Akong mama. Makahilak man sa tag mga buwak, ana. Oh. Bitaw nak. Unsa day mong tuyo nako? Importante gid ay na kay ni amang kita ining dapita. Kadaghan ako ng utanan nimo ini, ma. Pero ako lang balikon. Og this time, I hope 100% kang open ako. Uy, kulbaan man sa taan, nak. Ma, unsay feeling nimo ni Tito Jong? Oh, Ang akong pasabot ba, based sa mga panghitabo, sa una, karon, unsay status niya diha nimo? Sakto ba kasulti, ma? Masabtan ra ko? masabta naman gihapon, nak. Thank you, ma. Pwede imong tubagon? Sa tinuod lang. Dili na unta ko ganahang motubag kay balik-balik naman gunang isyu, ha? Pero, maikog na lang ko sa imong pagdana ko dinhi. Maong tubagon lang gihapon ti ka. Ay! Kawan sa tani mo ay. Di man lulabi. Wa pa magid sila nagkadayon unya. Unsa na ta nga episode? Pagka basad ni mo. Ay, kabala ka kay parehas-parehasan ng mga salidaha. Magkadayon ra lagi na silang duha. Sana all magkadayon. Baya! Nihirit siya ning osya. Malakaw ka, Pops. Kuyog ko. Asa naman sad mo? Inyo na sad kong biyaan? Hoy! Unsa man to? Unsa to? Pops, Jong! ka? Ay, Jong, ano ka? Ano ka ay? Napaagal ako kung dila. Agaray, gilibak ka. Naay naghisgot ni mo. Wa mag-coordinate ang imong brain ug imong dila, Pops. Uy, ay kong silpon. Ay, kadiyat ha. Kadiyat na, kadiyat. Kalingog yung lula, oy. Hello. Sakit as kung dila eh. Unsaon man ti kapag tabang, Pops? Wara. Ay, Sakit tabi Wala agid ka, ana, pa. oy. Wala ka. Suway gid ko ana. Mawara din kadugayan. Asa man ka la? ay, hatod ko be. Mulakaw ka. Asa man ka la? Ay, birthday day ron siya kong amiga. Ay, ato silingan siya una ba? Hatod lang ko be. Unya kuha lang sab niya ka. Ako na hatod ni mo la. Ato na ta? Ay, magilis una ko day. Imo kong doon maging ene. Magilis la ko. Hadiyag na kaya. Hadiyag na. Kalingog gid ni Lola, oy. Dahil pagilis na lang sab. Okay. Pagilis na lang kay siguradong imbitaron ka man gyud sa celebrant. Mobalik ra ko dayon, Pops, oy. May istoryahan ta. Sakto kaayo nga, mulakaw si Lola. Oh, nganong wa ka man mutingog? Wa ka makatuo sa akong gisulti? Kung 100% na nga tinuod ang imong gisulti, ma, mutuo ko. Pero ikaw rin nakahibaw kung 100% na. Abi nimo, maong nagbalik-balik ra gid bug pangutana ini.
Tungod kay mura mong gud dagtanaw og salida. Inyo ming gihimong mga karakter sa istorya nga kinahanglan gud nga magkadayon sa ending. Oh, Cookie, dili mi karakter sa istorya. Wa mi gisubay nga script. Tinuod kini nga kinabuhi, nak. Mao nga ayaw ninyo kasula ang inyong mga huna-huna. pero love gyud nimo si Tito Jong sa una, ma. Oh, sa una, oo. Wa na gyud nahabilin bisan gamay, ma. Nganong gusto man gyud nimong palutawon nga nagluib ko sa imong papa, ha? Oo. Kung may nagpabilin mang pagbati nako nga hangtod karon akong gidada, way lain, kundi para ra ni papa nimo. Pero nganong si Tito Jong mura mag... Ha, iyara ng pagtuo, nak. Ha? Nagtuo ra na siya nga doon na pa siya pagbati nako. Pero ang tinuod, ang iya na lang ng guilt ang nagpabilin. Oh, Kay nakasa man siya. Mao na nga gitulisok siya sa iyang konsensya hangtod karong panahon na. pero imo na siyang gipasaylo, ma. Dili ba? Oh, good. Pero tingali siya, wa pa siya makapasaylo sa iyang kaugalingon. You mean, Pops, while kamo na ni Ma'am si Tita Lana paghihapon ang diha sa imong kasing-kasing? Oh, Okay ra, Pops. Makasabot ra ko. sa tinuod lang. Wa ko magunahon na niya adtong mga panahon. Really, Pops? Tinuod. Diha na ko magkahinumdum niya. Kadtong wa na si Mamsi nimo. So, wa ni mo mamiss si Mamsi. No, dili siguran. Hagtod karon na-miss pa na ko siya. Pero, amot, maglisod kong pasabot. Pops, nagplano namin ni Cookie nga magminyo. Oh, Kana kung dili gid mo magkabalik ni Tita Lana. Ganina katong imong napaakan imong dila. Tingali, mao na to ang time nga nag-istorya sila about nimo. sila? Sila si Cookie ug Tita Lana. Oh, Nagsabot magud mi ni Cookie, Pops. Nga istoryahon mo na mo tagsa-tagsa. Heart to heart. anak. Liupin na gyud ko nimo sa tanan. Gusto gyud ko magkabalik mi. Pero andam sa ko mo sakripisyos kung kugalingon para ninyo ni Cookie. Dili ko mahimong problema. Magdepende ni kang Tita Lena, Pops. Kung unsa may outcome sa ilang panagsulti ni Cookie, kung may paglaom nga magkabalik mo, nakadecide na gid mi nga dili mo padayon. Oh, Pero kung wa gyud, kung dili gyud si Tita, magpakasal na mi, Pops. agay lang. Sobra na sab ang inyong pagsakripisyo. Maghuwat na lang kog update ni Cookie, Pops. Okay. Oh, ni-chat na si Cookie, Pops. Oh, Basahon sa ako. Manamig to ni Ma'am. Oh, Pops, human na sa nag-istorya. unya. Usay resulta. Usay gisulti ni Lina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!